Misa alang sa hubo sa imahe ni Senyor Santo Niño sa Basilica Minore del Santo Niño, gidagsa sa bagang tuod sa mga deboto. Ang pag-ili sa sapot sa balaang bata, maoy culmination sa iyang fiesta ug sinugdanan usab sa panaw sa pagtuo. Samtang gipadangat sa mga deboto ang tagsa-tagsa nila ka mga pangaliya. Aniya ang report. Walay paghupas ang kainit sa debosyon sa mga tao ngadto kang Senyor Santo Niño nga ilang ipakita hangtod sa pagtapos na sa kapistahan. Kini pinaagi sa hubo mas nga gitambungan sa mga deboto nga nagdala usab og mga imahin sa Batang Hesus. Detalyado ang seremonya sa hubo. Unang gibutang ang imahin sa Santo Niño sa altar sa Pilgrim Center ug dayon giminag sa og hukas ang iyahang sapot hangtod na sa iyahang korona. Dayon gipakisama gyud sa bata nga giligo ang imahin sa Batang Hesus ug dayon usa-usa nga gisulob ang iyahang bag-ong biste. Ilabihan kasulimni ang seremonyas nga gibati usab sa mga deboto hangtod nilanog ang masipang pakpak dihang nakita ang balaang bata nga nagsulob na sa bag-ong sapot. Emosyonal man apan giduyugan ang tanan sa gibating kalipay dihang gikanta ang gusos. Sa wali sa rektor sa Basilica nga si Father Nelson Zerda gimugatan nini ang kahulugan sa hubo sa imahin nga mao ang pagkamapahiubsanon. Klaro tayo na ang istorya nag-isgot o kamang ginatagon nga dili lang iya sa usa ka tawo, kamang ginatagon nga ana usab sa uban. Samtang ipadayag usab ni Father John Ayon Miranda ang media liaison sa Basilica nga bisan og culmination kini sa fiesta apan mausab kini ang sinugdanan sa panaw sa pagtuo sa mga deboto. Ang Dios naghatag kanato sa gasa, hilabi na sa gasa sa iyang presensya diha kanato. Ang mga deboto dili lang taga-Sugbo, sanglit aduna usay grupo sa mga deboto gikan sa Mindanao nga nituyo og tambong sa hubo mas sa balaang bata. Ayuan sa panglawas, dayon proteksyon sa mga sakit, nya kalambuan sa amo ang kalinaw. Nalipay mi kay nibalik na sa daghan kayong mga tao. Nya dasig kayo ang mga tao sa ilang pagsaulog sa Senyor Santo Niño. Samtang gituohan usab niining usa ka pamilyahan ang giingon nga a family that prays together stays together. Diin gisuluban pa og biste sa Senyor ang ilang bata nga nakakuha usab og pagdagad sa ubang mga tao. Ngayon mig mayong panglawas sir, kanang hatagan mi og kakuan sa amo ang pagpuyo. Mayo lang lawas permi ang akong mga pamilya o akong mga relative. Sa banabana sa kaparian, niabot sa 7,000 ka mga tao ang anaa sa sulod sa Basilica, wala pa'y labot ang naa sa gawas. Nahibalik na ang mga tao sa simbahan gani. Sa Fiesta Senior lang, niabot sa kapin, tunga sa milyon ka mga deboto ang nidagsa sa Basilica Minore del Santo Niño. Dako gyud kitang pasalamat kay Senyor Santo Niño kay gihatagan gayud kita niya sa grasya na hapsay ang tanan, maliunawon ang tanan ug sulimne ang atong pagsaulog sa iyang kapistahan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.